Welcome back to our channel. Good afternoon to all my brothers and sisters in Christ around the world. God is good all the time and praise the Lord. Welcome sa atong mga subscribers, sa mga viewers sa atong channel. So, atong pagkaisgutan karon mao ang Feast of the Holy Cross, September 14. Happy Fiesta! Mao kini ang pagkahimayaan sa balaang krus. Usa kini kadakong pagkabalaanon o pagkabalaan tungod kay adunay kinabuhi nga gihatag diha sa krus. Diin si Jesus gilansang sa krus. Diin ang kadaugan human sa kamatayon. So, ang spiritual meaning niini mao kini ang paghandom sa paglansang ni Hesus Kristo nga matubos o gitubos kita o aduna kitay mga benepisyo nga nakuha niini mao ang kaluwasan sa tibuok kalibutan, sa tibuok katawhan walay exemption. So diha sa kasakit ug kamatayon nabuntog ang sala. Ug ang lesson as Christian nga maka-learn kita sa mga suffering ug sa mga kasakit ni Hesus Kristo diha sa krus sa iyang kamatayon. Diha sa atong kinabuhi, dili nato malilong nga aduna kitay daghang moabot ng mga kasakit. Anhaa ang hurt, masakitan kita sa atong mga minahal sa kinabuhi, sa atong partner, o sa ato pang mga anak. Masakitan kita kung adunay mga dili maayo nga mahitabo diha sa atong pamilya. Apan kining tanan nga mga kasakit, mga pains nga atong gipati, mulantaw lang kita sa cross na si Kristo gilansang ug namatay sa cross. So, aduna usab bilang tao, anaan kanato ang dagkong mga kagulanan, mga kahingawan. Ilabi na karon panahona nga anaa ang COVID, ana ang pandemic. Grabe na ang atong kabalaka tibuok kalibutan karon sa atong health. Aduna nay mga nagpabaksin, aduna usay wala magpabaksin. Ug kaganina adunay message sa usa nako ka amiga kauban ako sa trabaho, nga adunay another nga injection sa humana nga na-injekan. Pero dili pa kini klaro, kay wala pa ni kuan sa tibuok kalibutan. So, diha sa paglantaw nato sa krus, atong makabot o makatunan ang pagtuo nato ngadto sa Dios o ang paglahutay sa mga pag-antos nato sa atong kinabuhi. Ay di gyud nato kalikayan nga aduna gitay mga cross sa kinabuhi nga moabot. Sama niini karon nga pandemic, dako kay ning cross karon financially, anxiety, worries tanan. Aduna pa kitay mga kaigsuonan karon nga naglisod na sa pagkaon. Aduna kitay mga kaigsuonan karon nga lisod na gyud kaayo. Wala na mga trabaho. So, anaa ang sadness o ang unhappiness. Ana usab din na ang pagpati nato nga lalong kay nga kagulanan. Pribasiya o mga kawadon. Kawadon ka nato karong panahona. O adunay mga nawala sa atong kinabuhi. Mga mahal nato sa kinabuhi. Atong makita, bisan sa kalayo, makita nato kinsa tungod sa high-tech na takaron, makita nato kung kinsang atong mga paryente nga nangawala tungod sa COVID. Ug ang nakasakit, kay dili kita makatambong sa funeral. So, ana usab ang kasagmuyo, mga disappointed nga mahitabo sa atong kinabuhi. Ilabi na nga nagtuo ta nga ma-fulfill yun ning tanan na ning kamot ta pag-ayo atong gitabangan aron ma-fulfill apan wala, disappointed kita. Mao kini ang pinakadako nga mga distress nga mahitabo sa atong kinabuhi.
mga disgrasya, mga misfortune. Adili na to mahibalan. Adunay mga disgrasya nga mahitabo. Anaa ang hardship, ang kalisod, ang grabing pag-antos, ug ang kawadon. So kining tanan nga atong pas-anon sa dakong pagpaubos ug makikistorya kita ngadto sa Dios. Kay wala gayud kita mahimo kung wala siya. Gamay lang kaayo, gaan lang kaayo ang yugo nga atong gibitbit kaysa yugo nga gibitbit sa Dios. So, mugaan kining tanan, kining atong mga kahingawa, kabalaka. Kung mukunik kita ngadto sa Dios, ilabi na mutanaw kita sa cross. Aduna ako'y usa ka amigo nga akong gisumbungan sa daghang mga problema, nabigla ko. Akong gisumbungan sa mga problema ug akong gipadal-an og usa ka larawan sa krus. Nga dinha di ay tan-aw nato nga si Kristo gani nagpas-an sa iyang krus. Nga wala pa siya sala. Kita pa. So, kining tanan natong mga krus nga miabot sa tong kinabuhi, gaan lang kay kini itandi sa krus, nagibitbit sa Diyos. So, atong paningkamutan, mga kaigsuunan ko ni Kristo, nga luyo ni ining pandemic karon nga nahitabo. Nga mukunik kita nga to sa Diyos. Makikistorya kita nga to sa Diyos. Magampo kita sa Diyos. Ug moingon ra bata, Hell our land, O Lord. Pero ang really ni ini, ang gusto sa Diyos, nga kita usab mahil, mo repent sa atong mga sala. Kay walay sala nga tao. Mo repent kita sa atong mga unwickedness. Aduna kitay mga kahinaan sa atong kinabuhi. Atong pamalandungan kining pandemic karon nga nahitabo. Nga kini gitukutan sa Dios aron ang atong pagtuo ngadto sa Dios mulig-on, nga musalig kita ngadto sa Dios. So, kung moingon kita, Lord, heal our land. Moingon usab kita, Lord, heal and change my heart. Bag-uha ako, Lord. Ug moangkon kita, nga kita nakasala. Kaysa giingon na, walay tao, walay sala. So, atong pamalandungan karon mga kaigsunan ko ni Kristo, nga sa pandemic, aduna na nagkalisod-lisod na itong mga kaigsuunan. Kung aduna man kita'y gihatag ng mga grasya sa Diyos, ayaw pagdumilit sa pag-share ni ini. Kay kini, usa kini kapamaagi nga maduol kita ngadto sa Diyos. O tataw o klaro kaayo nga ang kapistahan sa Holy Cross, ang pagkabalaan ni ini, ug ang paghandom nato, ug ang pagmakat-on kita sa suffering, sa kamatayon ni Kristo, nga kita usab mo bitbit sa mga krus nga moabot sa atong kinabuhi. Thank you, Lord. Yes, thank you, Lord. Pasalamatan nato ang Ginoo sa mga krus nga moabot sa atong kinabuhi. Sometimes ako miabot nga puno na kay ko, disappointed, kabalaka, naatanan ni ining atong gisugutan. Pero nagpasalamat ako sa usa nako ka amigo nga gipadal-an niya ako og mga message nga spiritual nga message nga ara kanindot ug dinha bigaan ang akong mga kabugat. Ug atong pamalandungan mga kaigsuonan ko ni Kristo nga muduol kita diha sa krus. Atong pas-anon ang krus nga anaa kanato ug magpakitabang kita sa Dios kay wala kitay mahimo kung wala ang Ginoo. So maayong hapon ug daghan kay salamat mga kaigsuonan ko ni Kristo.